Full of energy si magandang dilag star Helen Bodol sa opening number sa It's Showtime. Mas gipainit niya ang dance floor kauban ng baby dolls. Si Helen Bodol nakigsadya kauban ng mga host o sa madlang people. Bantogang British singer Engelbert Humperdinck kinsa miawit sa release mi Quando, mibisita sa Siquijor. Nakuhaan og video ang iyang pag-abot sa Siquijor niadtong Agosto 26. Nagbakasyon siya sa Siquijor sa dili pang iyang concert karong September 9 sa edad nga 87. Nagpabiling siyang iconic figure sa tibuok kalibutan. Trailer pa lang sa Maging Sino Ka Man remake, dayag na ang kilig sa TV on-screen sa pambansang Ginoo David Licauco o kapuso primetime princess Barbie Forteza. Dungan tangatangan ang ilang pagbalik sa love team karong Setyembre sa GMA Telebabad.